Alipuris, kay Alipuris man ta sao na lang kung hindi ta maglaban ani wala gyud sao na lang ang pangandoy sa kinabuhi. Aong naata diri kay natay mga pangandoy sa atong pamilya, sa atong mga anak kana isa pud na o ka anong kung gusto mo maglaglaag diri sa Hong Kong mo na yung mga sakyan katong kagaina mao pud to adto mo sa bigas isla o kung diin may mga ano po dito mga nindot na mga park maka-amaze lang gid diri sa Hong Kong kay simple lang kay lang panginabuhi pud ba. Pero busog imong mata sa mga beauty pero hindi gid may iwasan magluha lang gid gyapon imong mata kay tungod nahidlaw ka sa pamilya sa mga anak lalo na kung may bana pud ka siyempre normal lang man gid nga mahidlaw pud ka sa imong bana pero labaw gid sa tanan imong mga anak gid kay mao man gid ang gikan pud sa imuha mahidlaw ka sa imong bana kung mayo imong bana pero kung di gani mayo imong bana ay na lang wala gid mga kalipuris kay damo mga lipuris diri ang mga bana wala kaagwanta kay nagtuo sila siguro na nagpalami lang diri sa Hong Kong pero ang tinuod gidi ay ito nagagwanta lang gidi ay ito sa pait sa paginabuhi man diri kay ngano man may mga amo gid nga lain sila batasan do haluson nga hindi ka hindi ka kapungko pahulay mo lang mangihi ka lang gid na pa isugay lang gid ay diri sang ano kung kalahutay di kati ikaw na ka nga may pamilya ka mo na kalahutay ka pero kung kanang halos man lang dili kalahutay diri ka ng mga dalaga nga pa chill lang ba mauna pero kung pamilyado ka